Mayong hapon kanatong tanan mga igsoon. Okay pa? Oh, murag hinay man. Nagmadaogon ba ang tanan? Amen. Nagmadaogon tang tanan mga kaigsuonan kinsa tong nito kang Ginoong Hesukristo. Karon nagduta sa ikatulo nga bahin nga gisulti ni Jesus dito sa cross. Nga makita diha sa Juan 19 verse 26. Nagingon, sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan o sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog dito, niingon siya sa iyang inahan, babayi, siya ang imong anak. So kitang tanan na kay sunang kapila na nato ni nadunggan ang pulong nga gibungat ni Jesus dito sa cross. Apan kami nagapahinumdom nato pagbalik kinsa may adunay inahan. Amen. Nasayod ta sa nga kung unsa kasakit tungod kay nagisgot man ni Desiree sa usa ka inahan o sa iyang anak nga mao si Jesus. So diri si Maria nga diin mawad-an sa iyaha nga anak nga mao si Jesus. Ug atong makita nga ang usa ka inahan ug ang anak medyo na siya kanunay ba nga magpuyog-puyogay, makasulti sa matag usa or kanang inyong relasyon ba na jud may relasyon nga pinasahi lahi sa inyong friends, lahi sa inyong mga siguro sa papa tungod di ba masuod kung sa mama o ang anak. Dili atong makita mga kaigsuonan nga si Jesus ani nga dapit gilansan siya ug iyang sa verse 6 atong pagabasahon sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan. So pagkakita ni Jesus ngadto sa iyang inahan, so sa Jesus kabalo na siya kung unsay gibati sa iyang inahan nga siguro walay maka describe kung unsa kasakit ang bation sa usa ka inahan sa diha ang iyang anak nakita niya nga bilansang dito sa krus. Apan ug atoy padayon og sa tingun-an nga iyang gimahal nga nagbarog dito. So kauban niini ang daghan kay mga katawhan ug ang mga tinun-an Jesus nga iyang gimahal nga nagbarog dito. So atong makita nga sa Jesus na asay gihigugma una ang iyang inahan, ang iyang tinun-an ug ang tanan nga tuwa dito ug lakip ta anak mga kaigsuonan. So kung atong makita diri nga ang gisulti ni Jesus ningon siya sa iyang inahan, babayi, siya ang imong anak. Nganuman, wa ba nato na pangutana sa itong kaugalingon? Nga nakaingon siya nga babayi, siya ang imong anak. Nga marag, kung makainta si Maria, nga ikaw man ang akong anak, nga kami man hinuon ang mga pinunan may akong nahimong anak. So sa diha, nga si Maria, nakabato, nga siya pagtuo kang Jesus, ang mapinunan na sa pagtuo kang Jesus. Ug atong makita karon natay mga hamtong diri nga mga inahan nga giisip mga inahan ba din sa church, di ba na mga inahan diri na mga batanon di naawala sa inyong kasimbahanan, di ba naa? So atong mahulagway diha mga kaigsuonan nga ang mga inahan nga naa diri sa church isipon usab nato na sila nga inahan nato sila spiritually ug anak nato sila spiritually. So si Jesus Christ makita nato nga iyang gipakita ang iyang pagkakompassionate dito sa iyang inahan ba nga earthly nga inahan. Atong makita dito nga iyang gihigugma ang iyang inahan ug iya kaniya gitunol ang iyang usa ka responsibilidad nga usa ka anak dito sa mga pinunan kay nganuman tungod kay dili naman niya makauban ang iyang anak nga si Jesus. So, sa itong makita lang daan, tungod kay sakit ng kaayo nga mawag-an o usa ka anak sa usa ka ginikanan. Gito kanang gihatag ni Jesus nga babayi, siya ang imong anak din usa ka pagdasig ni Maria
nga diin wala din siya nag-inusararag anak, hina naman siya mga anak, pero ang mga tinun-an dito nga dapit tinhanglan pa rin isipon nga usa ka anak pod ni Maria. So sa matag usa ka nato ang kinabuhi, diri nato makita nga tuod man ang gibuhat ni Kristo Jesus dito sa krus, dili sayon tung may kayon pa dito nga kita man unta to pero dili man pud tagod perfect. Wala man po'y lain nga masugli ni Jesus na diin mapo'y impalansang tungod kay kita na kinabuhi man ta nga usa ka makasasala. So, busa, wagi lain nga ipadala ang amahan, maura gid ang bugtong nga iyang anak na sa Jesucristo. So, busa, bisan pa man tuod sa kinabuhi ni Maria, sakit man kayo nga pamalandungon, pero ang kabubuton sa amahan, maugayoy matuman mga kaigsuunan. Busa, pasalamat ta, nga diin si Jesus, wala siya nag-atubili nga, makaiyong ta dito ba nga, dili sa ako magpalansang tungkol kay na ako'y inahan nga mabilin. Wala na niya buhata mga kaigsuunan. Apan, iyaha magituman ang kabubuton sa amahan, nga mao ang malansang dito sa krus. Busa, mga kaigsuunan, mapasalamaton ta, minuman. Kung atong usisahon ang atong kinabuhi, unsang ta kaniadto. Diba, grabe kayo ka makasasala. Apan, atong una-unaon, nadiin si Jesucristo, iyang gibuhat ang kabubuton sa amahan, aron ikaw ug ako nga tuo ngadto kaniya, makabaton ta og kaluwasan. Busa mga kaigsuunan usa ka pagdasig niini nga kahaponon nga diin sa gibungat ni Jesus dito sa krus nga ni siya babayi siya ang imong anak. So diin man makita nato nga dili lang di ay kung atong makita ba nga ang usa ka anak ug katong inahan di ba kay makabuyag siya na siya'y free will nga mabuyag nga to sa usa ka bata. So ato pong isipon karon nga diin diri sa ato nga simbahan kung aduna may mga ginikanan o giisip po nga mga kabatan-unan nga usa ka anak, then naapod kay relasyon nga to kanila, isip usa nato ka ginikanan inahan di sa espirituhanon ug diin kita usab nga diin mga anak di sa espirituhanon. Kung natay kanang sila makabuyag sila nato, makatambag sila nato, then it's a blessing for us nga diin kita makadawat ang panambangon ngadto sa nagkalain-lain nga inahan nga nagtuo di kang Kristo. Di ba panalangin kay ng daghan kay itang inahan? Amen. Daghan mo buyag kung naay buluyagon. Nga pasalamat ta mga kaigsuonan tungod kay dili lang usa kabog itong inahan, apang ilho natong inahan ang naa karon sa matag usa nato ka churches nga dili nag-ila diha kang Ginoong Hesukristo. Atong ingon sila nga usa nato ka espirituhanon nga ginikanan tungod kay sila usab gihatagan usab sila og panalangin, gihatagan usab sila og lamdag sa Ginoo nga diin magbadlong mag-advise nato tungod kay sila hamtong mampud. So, mako niya ang pulong sa Ginoo, mag-ampo ta, labing gamahanan og may gugmaon yung Diyos. Kami, Lord God, mapasalamaton diha kanimo. Ikaw lamang, O Diyos, may matuboy ni ining tanan. Ikaw, O Diyos, among pag-ailhon. O salamat, Lord God, diin sa matag-usa nato ka churches. Lord God, among pasalamatan ang mga hamtong namo, Lord God, nga mga inahan. Nga din, Lord God, sila Ginoo, magpakabana usab diri kanamo ang pagbadlong og mga advice, Lord God. Busa, Lord God, ikaw ang gipasalamatan ug gipasidunggan. In Jesus' name I pray. Amen ug amen.